Genesis chapter number 50 and verse number 15. And when Joseph's brethren saw that their father was dead, they said, Joseph will peradventure hate us, and will certainly requite us all the evil which we did unto him. Kanang pulong peradventure nagpasabot basin or tingali, o ang pulong requite nagpasabot panimalos. Verse 16. And they sent a messenger unto Joseph, saying, Thy father did command before he died, saying, So shall ye say unto Joseph, Forgive, I pray thee now, the trespass of thy brethren, and their sin, for they did unto thee evil. And now we pray thee, forgive the trespass of the servants of the God of thy father. And Joseph wept when they spake unto him. And his brethren also went and fell down before his face, and said, Behold, we be thy servants. And Joseph said unto them, Fear not, for am I in the place of God? But as for you, ye thought evil against me, but God meant it unto good, to bring to pass as it is this day, to save much people alive. Now therefore fear ye not, I will nourish you and your little ones. And he comforted them and spake kindly unto them. Girlish, can you give me a thumb, please? Messiah, verse 15. Ug sa diha nga mga igsoon ni Jose nakakita nga ang ilang amahan patay na, sila miingon, si Jose tingali mudumot kanato ug sa klaro maningil kanato sa tanang dawta nga atong gihimo ngadto kaniya. So ilang gi-translate ang pulong requite nga maningil. I can deal with that. Verse 16. Salamat. Verse 16. Og sila mipadalas uska mensahero ngadto ni Jose nga nagiingon, ang imong amahan misugo sa wala pa siya namatay nga nagiingon. Sa ingon kamo musulti ngadto ni Jose, pasaylo ako naghangyo kanimo karon ang paglapa sa imong mga igsoon ug ang ilang sala kay sila mihimo nganha kanimo og dawtan ug karon kami naghangyo kanimo. Pasaylo ang paglapa sa mga sulugoon sa Dios sa imong amahan. Og si Jose mihilak sa diha nga sila misulti ngadto kaniya. Og ang iyang mga igsoon usa miato og mihapa sa atubangan sa iyang nawong, og sila miingon, tan-awa kami mahimong imong mga sulugoon. Og si Jose miingon ngadto kanila, ayaw ka hadlok, kay ako ba ang naa sa dapit sa Dios? Apan may tungod kaninyo kamo mihuno-huna og dawtan bato kanako. Apan ang Dios mitumong niini ngadto sa kaayohan. Aron sa pagpahinabo, maingon nining adlaw aron sa pagluwas sa daghang tao nga buhi. Busa karon ayaw kamo kahadlok. Ako mo pagkaon kaninyo og sa inyong mga gagmay. Og siya milipay, we could say hupay, og siya mihupay kanila, og misulti nga malumo ngadto kanila. Let me take my time. Title of my message this morning comes from verse number 20, just two words. And I love these two words. But God. Sa Bisaya, apan ang Diyos. I want to talk to you about those two words this morning. But God. Gampo na ta. Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon ng Father. Salamat Ginoo para sa mga tao na nadali karon bunta karon maminaw sa imong pulong. Salamat Ginoo para sa mga bisita na nadali uban namo. Mga iko Ginoo nga ikaw maglihok pinagi sa mensahe. Akong walihon karon palihog Ginoo tabangi ang matagtang nga maminaw. Kablo ko Ginoo nay tawa tubangan ako nga naglusod, nga nagantos, nga usahay na discourage. Kung mga iko Ginoo ikaw magtabang kanila pinagi sa kamatuoran karon. Palihog Ginoo tabangi ang mga tao nga bag-o nga kung naay tao diri nga wala pa naluwas, mga iko Ginoo nga siya maluwas karon sa diri pa siya mauli. Lord, please work in hearts today. Bless our church and bless this message, please.
Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. The older I get, the more aware I become of the evil that fills our world. Samtang mas nagkatigulang ko, wala pa tigulang kayo, pero padulong pa. Pero samtang mas nagkatigulang ko, mas klarong nakitaan ako ang kadautan nga nagpuno nining kalibutan na this world is a wicked, evil place. Kini nga kalibutan us kadautang makasakit nga lugar. O tungod kitang tanan diri mga high school pataas, kamong tanan na hibalo ni ana. Nakakita na ka na yung mga tao nining kalibutan nga diretsong maminta kanimo basta lang ka na maka-benepisyo kanila bisang gamay. Na yung mga tao nga mupasakit kanimo nga walay rason. Napulo lang sila sa kasuko nangita ni bisang kinsa nga mapagawsan niya ng kasuko. Nining kalibutan na kung ikaw mapakyas, mo hagbong, ang tao magbinuang nimo. O kung ikaw mo uswag, ang tao magkasina nimo. Sa pagkatinuod, kini uskadautan nga lugar. This is not the message this morning, but can I just add right now? All the more reason that the church of God should be a place of true love and kindness and joy. Kinahanglan nga naay lugar nining syudara diin ang tao makaadto kabalo daan. Kung ako mo adto sa Truth Baptist Church, naay tao nga mahiguman nako. Naay tao nga magsulay mutabang nako. Naay tao nga tinuod man tinguha sa maayo lang sa akong kinabuhi. We need a church like that in the Pitan City because the world is a wicked place. Unta nga, dalita mo tugo ang chismis mo sulod sa atong church. Dalita mo tugo ang panagbingkel o kasina. Unta nga kita mahigugma ay sa usag-usa. That is the Truth Baptist Church. And I believe we do, by the way. I think our church is the happiest and the most loving and we're the best in our relationships I think we've ever been. And I want to keep it that way and I want it to grow. It's not the message, but it's good. Kung daw panggayur ang tanan sa gawas, kinahanglan na may kalinaw o gugma diri sa sulod. O kabuang sa likod. Aren't you glad our kids can come to church and be loved? Na ay gugma. Kung ako na ay anak, and I do, but if I was just a dapitanon and I had kids, even if I didn't like the Baptist church, I would bring my church kids here because they'll be loved and they'll hear the truth. But I do like our church, so. The world is an evil place. Ug walay sugilanon sa Biblia na mas klarong mubutyag sa pagkawalay hustisya nining kalibutana kaysa sugilanon ni Joseph. Siyempre, wala ko'y time nga magpasbo sa tibok story, pero murag kamong tanan familiar sa story ni Joseph. Siya ang favorite nga anak sa iyang papa. Kanang sayop sa iyang papa, dili ni Joseph. Pero tungod niya na ang iyang mga igsoon, nagkasina o nagdumot ni Joseph. Ug uskadlaw, sila nagkansabo, aron magbaligya kaniya, aron mahimo na siya nga usa ka ulipon, usa ka slave dito sa yuta sa Egypt. Gidala siya nga ato sa Ehipto, dito sa Ehipto, nahimo siya slave o us ka daotang babae. Nagbutang-butang kaniya o gibutang siya sa prisohan bisan wala siya sa lakyapon.
Sulod sa prisohan, nagtabang siya sa duwa ka tao. Nagpasabot nila, kabayan sa ilang damgo. Sakto gayon ang gisulti, ang usa mamatay, ang lain mo gawas, mabalik sa daan, katungdanan, mag-alagad, magsilbi sa hari. Siya naghangyo, kung ikaw mo gawas, kung magatubang ka sa hari, ayaw kalimti ko. Ang tao may gawas sa jail, diretso nakalimot kaniya. Kanang nga tao, ang butler sa King of Egypt, mibalik sa iyang kinabuhi, o si Joseph nagpabilin sulod sa prisuhan, gikalimtan sa tanan. Sa pagkatinuod, kini nga kalibutan, uskad dawtan, makasakit nga dapit. Pero, kumubot ta sa katapusan sa story. Makita ta nga ang Diyos nagpataas ni Joseph, human sa tanan niyang pagantos, ang Diyos nagpataas kaniya o mihatag kaniya sa otoridad, ibabaw sa mga igsoon nga nagpaantos kayo niya. Na siya oportunidad nga nga manimalos gayod. Kompleto ang iyang gahom. Makapatay, makapapriso, o walay tao magsaway. Kung wala ka kabalo sa story ni Joseph, makabasa ka niya na dito sa balay, Genesis 37 to 50. Pwede laktaw ng 38, pero Genesis 37 nga to sa 50, makabasa ka sa tibok story sa kinabuhi ni Joseph. Nindot kayo, pero wala tayo time niya na karon. Today, ganara ko mulantaw sa katapusan sa story. Ang pamilya ni Joseph nana dito sa Egypt, silang tanan nagbalhin uban sa ilang papa tungod sa tinggutom niya ng panahon. Silang tanan nagbalhin na dito sa Egypt, o dito sa Egypt ang papa ni Joseph namatay. O sa dihang si Jacob, ang papa ni Joseph, sa dihang si Jacob namatay, ang iyang mga igsoon nakulba na. Diretso sila naghuno-huna. Sa dihang si papa buhi pa, si Joseph dili ganahan himo sa problema sa pamilya, so wala siya nanimalos na mo. Pero karon patay na si papa. Ug sigurado wala na si papa, si Joseph manimalos, magdumo siya na mo, ug manimalos gyud siya na mo. Kana lang gihuno-huna. Busa sa atong gibasa ganiya, sila nag-send sa mensahe nga ato ni Joseph. Let's look at the story. Genesis chapter 50 and verse number 16. Nagpadala sila sa mensahe nga ato ni Joseph, human sa ilang pagbalik, sila naglubong ni Jacob dito sa Canaan, dayon silang tanan mibalik nga ato sa Egypt. O dito sa Egypt, sila nag-send sa mensahe, sa mensahero nga ato ni Joseph. Genesis 15 verse 16, kung nasa amen. And they sent a messenger unto Joseph saying, Thy father did command before he died, saying, o sila mipadala, sus ka mensahero nga ato ni Jose, nga nag-iingon, ang imong amahan misugo sa wala pa siya namatay nga nag-iingon, dayon sa sunod verse magpasbo unsay ang gisulti. Pero mag-stop ko kadyon. Sa akong nakita, kini nga ilang gisulti diri wa gyud nahitabo. Nagpataka lang sila kay nakulba. Kung ikaw mo pa sa tibok story, sa tibok Biblia, wala gayud gihiskot sa Biblia nga si Jacob nagsugo sa mga igsoon. Kamo mo story ni Joseph. Kung kanang huno-huno ni Jacob, nga naman wala siya nag-story diretso ni Joseph. Why klaro? Unsa na ito po diri? Namakak sila tungod nahadlok. Let me tell you something. People lie when they're scared. Ang tao mamakak kung nahadlok na. Let me tell you something. Kung ikaw magsulti sa kamatuoran, diya sa panahon sa kahadlok, kabalo na ka, honest na ka. Ang tinuod test sa honesty, sa pagka-tinuod, sa batasan, ang tinuod test, mga panahon nga ikaw nahadlok. Do you tell the truth when you're scared you'll get in trouble? Musulti ba ka sa kamatuoran kung naay maot nga resulta nga ganahan malikayan nimo? They're lying in many ways. Daghang paagi ang mga igso ni Jacob nag-change gyud. Ni Joseph nag-change na sila sukat sa panahon nga sila nagbaligya niya. Mas mayo na sila, mas butan. Pero ang ilang dishonesty makit-an na pod diri. Para sa ako, para na ako dili tinuod ang ilang gisulti.
Dead said, murag wala. Kaya nga naman, nahadlok sila. Look at verse 17. So shall ye say unto Joseph. So sila na yun. Ang papa nagingon kanamo nga magsulti kanimo. Forgive, I pray thee now, the trespass of thy brethren and their sin. For they did unto thee evil. And now we pray thee, forgive the trespass of the servants of the God of their father. Oh, nagastorya na sila nga espirituhanon. Kami ang mga alagad sa Diyos. Servants of the God of thy father. And Joseph wept when they spake unto him. Bisaya, sa ingon, kamo musulti ngadto ni Jose. So, sila nagsulti kinang pulong sa ilang papa. Sa ingon, kamo musulti ngadto ni Jose, pasaylo ako naghangyo kanimo karon. Ang paglapas sa imong mga igsoon ug ang ilang sala kay sila mihimo nganha kanimo og dautan ug karon. Kami, so now nagdugang sila sa ilang kauliyong pulong. Kami naghangyo kanimo pasaylo ang paglapas sa mga sulugon sa Dios sa imong amahan ug si Jose mihilak sa diha na sila misulti ngadto kaniya. Na naman siya naghilak. Tungod, human sa tanan maayo nga iyang gihimo na alam kanila, suka niabot sila sa Egypt. Nagatiman siya sa tanan. Nagatiman sa ilang pagkaon. Mihatag nila sa tanan kinahanglan. Tanan. Pero human sa tanan iyang gibuha nga maayo alam kanila, wala gihapon sila nagatuo nga siya nagpasaylo gayud nila. They still couldn't believe he had truly forgiven them. And I can tell you why. Ako makasulti mo sa rason nga dili sila makatuo nga siya nagmipasaylo gyud nila. Here's the reason. Sila mismo wala gyud nakakaton sa pagpasaylo. Sila nakasabot sa kalagot o panimalos lang. Wala sila ipagsabot kabahin sa tinuod na pagpasaylo. You listen to me. Kung makaila ka sa tao nga dili makasabot, dili makatuo nga ang ubang mo pasaylo niya, kana nga tao mismo, what dili makapasaylo. Was that clear? That person themselves cannot forgive or is not willing to forgive. Ang rason nga dili sila, wala sila nagatuo nga si Joseph nagpasaylo na, bisan ay daghang maayo, daghang ebidensya. It's very simple. Ang makpuntanong nga tao dili makasabot sa tinuod nga pagpasaylo. Kanamo rason na ay daghang tao nga kanunay magduda kabahin sa pagpasaylo sa uban, sila mismo dili magpasaylo. If somebody forgives you, pero magduda gyapon ka kaniya, murag na kay problema, ikaw ang dali makapasaylo. You don't believe others forgive because you don't forgive. Let's keep reading verse 18. And his brethren also went and fell down before his face, and they said, Behold, we be thy servants. Ug ang iyang mga igsoon usa miato og mihapa sa atubangan siyang nawong ug sila miingon, tanawa, kami, I don't like mahimong, kami ang imong mga sulugoon. We be thy servants. Watch now. Kini ang priyo nga tao nga nagbaligya kaniya. Kini ang maurang nga tao nga nagdumot kaniya. Diha sa Genesis 37, the Bible says they could not speak peaceably unto him. Dili sila makasulti sa bisan usa ka mayong pulong ngadto kaniya. Sila nga sa ingon gi-control sa kasina og pagdumot nga wala sila bisan unsa nga mayong nga ikasulti kaniya. And now kining mapagarbo mo nga igsuon hingpit na gipaubos. Siya nga ilang gidumtan nanay gahom ibabaw sa ilang kinabuhi. Kung sa itong nakitaan, naghapat sila rong maghangyo, palihog. Ayaw pagsakit na mo. Kabalo mi ang hayan mi nga silotan, pero palihog, kaloy imi. Do you know what you call that?
complete humbling. You listen to me very carefully this morning. Kitang tanan na ay mga tao sa itong kinabuhi nga nagsakit ka na mo. You listen to me very carefully. Ang Diyos hanas kaayo sa pagpaubos sa mga mapagarbohon nga mupasakit nato. God is very good at humbling people. Lukop sa Biblia, mo kita ka sa pulong, ang Diyos mo pataas, mapaubsanon, o mo paubos sa mga mapagarbohon. God raises up, God puts down. Listen to me now. God can humble the person who hurts you. You don't have to do it. Mas hana siya kay kanimo. Listen to me. Kita, you and I, we do not need to humble the proud people who mistreat and hurt us. Pero natay tinguha nga mupaubos nila. Diba? Dili ba may tinguha sa atong kasing-kasing nga ganahan gayud mo pakita nila silang sayop mo pruweba nga sila ang naghimo sa sala. Oh. But you listen to me. We don't need to do it. Kay mas hana siya kay kanato. Listen to me very carefully. When we try to humble someone else, kana mao gayud ang atong kaugalingong garbo nga nagsulay mo paubos niya. And the Bible says, God resisteth the proud. Ang Ginoo makigbatok sa mga mapagarbohon, busa. Samtang ako magsulay magpaubos sa uban, nagpataas ko sa akong kaugalingon, o ang Ginoo kinahanglan magpaubos nako. Busa, when I try to humble the person who hurt me, I'm actually going to destroy myself. Pride goeth before destruction. Ang garbo mag-una sa kalaglagan. You be very careful kung naitaw mo sakit ni mo, nangita ka sa paagi, ako mo pakita, ako mo pruweba, mag-chismis ko, ako mo sulti sa uban, I'll show. You be careful. Muguba ka sa mong kaugalingon, dili kaniya. We don't need to humble. Why? Number one, you destroy yourself. Number two, God is so much better at it than we are. Hanas kaayo ang Ginoo na magpaubos sa mga tao nga mapagarbohon. Kining mapagarbohon nga igsoon, mga igsoon nga nagdumo gayud ni Joseph na wala bisan unsa nga maayo nga ikasulti ni kabay niya ngadto niya napuno sila sa kasina o garbo. Sa katapusan sa story, sila ang naghangyo Joseph palihok kaloy kami nami sayop. Hingpit ang humiliation. Listen now. They were completely humbled, and God did it. Truth Baptist Church, listen to me. Let God be God. Tugoti ang Diyos nga magpaka-Diyos diya sa imong kinabuhi. Ang Diyos ang magpataas sa mapausanon o ang Diyos ang magpaubos sa mapagarbohon. Itugo nga ang Diyos magpaka-Diyos. This past week, nalagot yun ko. Si Ma'am Ruth, nadakop sa checkpoint tungod na usa ka siga nadaot. Wala mi kabalo. Usa lang dito sa likod. Ang tail light, one lang. Ang tanan laing nagwork. Gimultahan si Ma'am Ruth. Si Brother Mike umiyato sa LTO. 5,000 pesos para sa usa ka bulb. Do you know what you call that? Corruption. Corruption. And I was upset. And
Come to think of it, I'm still upset. Say, Pastor Mike, you're not a very good Christian. I know that. I don't care about the money. Anybody who knows me knows, Pastor Mike, dili ko mabalaka kabayan sa kwarta. Tatog yun akong amahan sa langit. I'm gonna be fine. But all corruption makes me mad. Si Brother Michael, nagiunay mga tao dito, naghilak, naghangyo, nga maluoy. Walay kaluoy sa LTO. Si Pastor Mike, what do you want to do? I want to kill somebody. Si Pastor Mike, pastor shouldn't say that. I didn't say what I'm gonna do. I said what I want to do. Say, Pastor Mike, what are you going to do? I'm gonna let God be God. Akong magtugong ng Diyos, magpaka-Diyos. O maglikay pud ko sa LTO. Si Brother Michael na lang. Kaya nga naman, Pastor Mike, di ko ganahan mapriso. Kahit ako sa kong gawulingon, mas mayo, di ko mo do sa LTO. For about 500 years. Also this week, si Brother Gary, Miyerkules sa gabi, grabe kayo ng atake. Hapit na namatay, Miyerkules sa gabi. Ang tanan niyang problema nagdungan sa kagabi. Og napay bago. Na siya'y sakit sa tanan, tibok lawas sa bukog og unod. I mean, everything hurt. I have no idea what it was. Dayon nayatake pud sa iyang prostate ug diya sa iyang ginhawa. I mean, ang tanan niyang problema nagatake. Iyang gisulti ni Joel, mamatay ko. English lang iya pero. So diretso, si Joel nagtawag nako sa buntag, naghiyon ako ni ato dito sa attorney's office, naghangyo mi sa court order, sila mag-process sa court order ug ang judge magperma aron makapa-check up si Gary. Kana nga daotang nga judge nga nagsentensya ni Gary, wala nagperma. Pastor Mike, how do you feel? Very angry. Kana nga akong higala. Ug ganahan ko magpanglipod kaniya. Pero ako dali ang Diyos. Pastor Mike, what are you gonna do? I want to go to the court and talk to the judge. But I shouldn't do that. So Pastor Mike, what you gonna do? I'm gonna let God be God. Kay naay maghuhukam na naglabaw kaniya sa dapolog. Ako mutugo ngang Diyos, magpaka-Diyos. Dili siya mapriso. Truth Baptist Church, listen to me. Diya sa saktong panahon, ang Diyos maghukom sa tanan corruption diya sa government. Kanadali ang atong problema. Ang atong bahin maong paglikay lang. Stay out of it. Ayaw pagbaligya sa imong boto, ayaw paghatag sa mga bribe, likay ang tanan, pero pasagdi ang paghukom nga to sa Diyos. Diya sa saktong panahon, ang Diyos maghukom sa tanan corrupt nga judges, nga magsentensya sa mga inosente o magbuhi sa mga sadaan. Ang Diyos kabalo, siyang maghukam. Kaya sa saktong panahon, ang Diyos magtagad kanila. And you listen to me. Kaya sa saktong panahon, ang Diyos magtagad pod sa tao nga may sakit nimo. Tuguti ang Diyos na magpaka-Diyos. Mas hana siya kay kanimo. Tinuod man, ang mga igsoon ni Joseph, misakit, hilapihan ka, misakit kaniya. Pero diri sa katapusan sa story sa nakita na to, sila hingpit sa kinatibukan, gipaubos. At ubangan sa igsoon nga ilang gidumtan. But today I want you to notice what Joseph said. Look at verse 19. Tanawang verse 19. Look at verse 19. And Joseph said unto them, Fear not, for am I in the place of God? Sila naghangyo, palihok, kaloi kami. And he said, ug si Jose miingon nga to kanila, ayaw kahadlok.
Kay ako ba naa sa dapit sa Diyos? You understand what he's saying there? He's saying, I'm gonna let God be God. Ako mo tugong ang Diyos, magpaka-Diyos. Siya ang magatiman sa inyong kaso. Siya ang Diyos, dili ko. He's saying, dili ko kinahanglan nga magpanimalos, kana iyat sa Diyos. Kung mas hanas siya niya na kay kanako, siya na lang. Dari makita na to sa laing butang nga wala nasabtan sa mga igsoon ni Joseph. They didn't believe Joseph could forgive them because they didn't understand faith. Ang pagpasaylot ni Joseph naggamot diha sa simple nga pagtuo diha sa Dios nga ang Dios ang matarong magahuhukam ug magatiman siya sa tanan. Nga naman si Joseph makapasaylo tungod angayan sila dili tungod nagsalig siya sa Ginoo. Listen, why didn't they understand forgiveness? Because they didn't have faith. And why didn't they have faith? I'm sorry, I got ahead of myself. I apologize. Nga naman wala sila sa pagpasaylo kay wala sila pagtuo. Notice, what are they doing here? They are lying to protect themselves. Dead sad! Si Papa nagingon, samtang buhi pa siya. Yung gisulti, di ba? Oh! Yung gisulti. Kinahanglan ka magpasaylo na mo. Bakakon. Listen now. Dishonesty is always a result of a lack of faith. We don't believe God will take care of us. Ang paglimbong kanunay maong resulta sa kakulang sa pagtuo. Maglimbong ta, mamakat, manikas, magkawa, bisanunsa, magchitin, bisanunsa. Maghimot ta niya na, tungod wala ka nagatuho nga ang Diyos magatiman na to kung maghimot ta sa matarong. Dishonest people cannot understand simply trusting God. But look at what Joseph says next in verse 20. But as for you, ye thought evil against me, but God meant it unto good, to bring to pass, as it is this day, to save much people alive. Apan may tungod kaninyo, kamo may hunahuna og dautan batong kanako. Apan ang Diyos mitumong niini ngadto sa kaayohan. Aron sa pagpahinabo, maingon niining adlaw aron sa pagluwas sa daghang tawo nga buhi. I just want you to notice the two words, the title of the message, but God. Apan ang Diyos. Let me tell you something this morning. Kining kalibutan na usa ka dautan, usa ka makasakit nga lugar. Kining nga kalibutan walay klaro. Walay klaro. Hangtod makasabot ka niya ng duwa ka pulong, but God. Kung dili ka makakita sa paglihok sa Diyos diha sa kadautan nining kalibutan, nalibog gyud ka sa imong kinabuhi. But God. Oo, naidaghang kadautang daghang makasakit nga panghitabo, makasakit nga mga tao, daghang problema, daghang kasakit ug pagantos, but God. Kana ang diferensya. Apan ang Diyos naapay plano. You listen to me this morning, Christian. Dali gayon makaangkon sa kalinaw diha sa imong kinabuhi hangtod ikaw makasabot niya ng duha ka pulong, but God. Oy, naitaw nagpahimulos nako, but God. Naitaw nagbutang-butang nako pero nagyapon Diyos o nagyapon siya plano. You meant it for evil, but God. Ang Diyos lang makahimo sa maayo gikan sa tanan dautan nga nahitabo diha sa kinabuhi ni Joseph. Gihimo ba niya ang maayo? Did he make good? Oh.
Mayo kaayo. Ang Diyos lang makahimo niya na. O siya lang makahimo sa maayo gikan sa dawtang panghitabo diya sa imong kinabuhi. Tinuod man, kining kinabuhiya walay klaro. Pero naay duha ka pulo nga mag-usab sa tanan. But God. Apan ang Diyos. Truth Baptist Church, kita makaatubang sa tanan kadawtan nining kalibutana with just two simple words. But God. Unsa ni way klaro ni? But God. Romans 8:28, we all know it. Turn there with me, please. Romans 8:28. Romans chapter 8, verse 28. Kunana, say amen. And we know. Not think, know. And we know that all things work together for good to them that love God. To them who are the called according to His purpose. O kita nahibalo ngang tanan mga butang naghiusa sa pagbuha alang sa kaayuhan ngadto kanila nga naghigugma sa Dios. Ngadto kanila kinsa maong tinawag sumala sa iyang katuyuan. Naay problema? Oo. But God. Naay mistreatment, pagmaltrato? Oo, naa. Naay misunderstanding ng tao dali makasabot ni? Oo, naa. But God. Kana ang diferensya. Let me close with a simple story. Basing two years mi labay, kinahanglan mi mag-add sa elementary Sunday school class pero wala mi space. So, nangita ko sa paagi nga maghimo sa divider dito sa junior church. Ang uban ninyo basing mainumdam ni ini. Ganay ko maghimo sa divider bago pa natangtang ka na kay dali na gamiton na mo. Pero kinahanglan ko maghimo sa simple nga divider aron na duha ka klase diha sa junior church. Niya nang panahon na wala pa'y deposit center, wala pa'y boarding house room para sa mga Bible students. So mas lahat parang junior church. O ganahan ko magbutang sa simple nga divider nga mag-block sa pananaw aron ng bata sa usa ka class dili makakita sa bata sa pekas. Og nakoy idea nga simple kayo og sigurado ko mag-work gayud siya. Pero naay problema. Walay tao sa akong staff o bisan sa mga tao sa trabahante. Niya ng panahon na namin mga panday na rin, nalimot ko sa ilang trabaho. Basing nag-extend sila sa junior church, basing sila nagtuko sa bagong natop, nalimot ko. Pero sila nag-work para na mo. Naay mga panday, naay foreman, nag-building sila dali. O walay tao nakasabot sa akong idea. Wala gayod. Si Brother Mike wala nakasabot. Ang uban wala nakasabot. So, unsa akong ibuha, ako niada sa Dapolog, o ako mismo nagpali. Akong ibalik dari. Wala gihapon sila nakasabot. So ako naghimo sa tanan. Nagpali ko sa wire, sa kana nga wire mesh. Nalimot ko sa gitawag niya sa Bisaya. Pero kana nga grill, you know what I'm talking about? Bago pa natangtang na green cloth. Pero unsay tawag niya nga putaw, ang steel. Unsay tawag niya na the wire mesh. Wala mo kabalo? Bitaw. Ha? Ilambre? Ilambre? Wala ko kabalo. Anyway, ka na ang problema. Wala ko kabalo sa pulong. And so, ako nagkuha. And gihimo na aron magbutang sulod sa fence na yung mga post o mag-welding. So, ako nagputol sa mga tumoy gikan sa wire aron dili hait. Nay 3 kabuok. I cut them in half. Nagtunga ko. Dahil nagputol ko sa tanan wires all the way around.
Dayon, nagbitay mi, gamit ang wire, ang kana nga construction wire. Ano sa'y tawag sa construction wire? Ano sa'y tawag niya na, ha? Tie wire. Salamat, nagkuha mi tie wire. Nagbitay ang usa dere, nagbitay sa sunod, aron makapilo, o magbutang sa babaw. Dayon, kami nagtahamon niya na sa panapton, aron, sa dili bugat, sayon kayo maghipos, sayon kayo naog aron magamit sa Sunday school, diretso magamit sa junior church kana akong plano. Pero wala tayo nakasabot sa akong plano. Ang foreman wala nakasabot. Ang staff wala nakasabot. Butol kaayo akong staff. So ako lang naghimo sa tanan. Nangayog tabang usahay pero kinahanglan magpasabot kay wala sila nakasabot. Samtang nag-work ko ang mga panday, nagbantay nako. Unsa gihimo ni ng Amerikano wa siya kabalo. Nagduda sila nako. Klaro gyud nagduda sila unsa akong plano. Naghunon sa murag dili mag-work ni, dili maggana. Nag-finish ko sa tanan. Nagbitay na. Nahinumdum ko ang foreman. Nilakaw siya, nagduol. Okay kayo. Okay kayo, nindot lagi. Nga naman, nakasabot na, kay nakakita na sa resulta sa akong plano. Kami na, kana gayon ang paagi sa atong Ginoo. Naglihok siya, dili ta makasabot, kita maglantaw kaniya, maniid kaniya, maniid. Sa imong gihimo, Ginoo ko nakasabot, daghang problema, sakit kayo, sa imong gihimo. Paminaw. Kung dali ka mag-undang, sa katapusan, ikaw mo lantaw, ikaw mo sulti. Okay kayo. Nindot lagi. Pray kayo ang Ginoo, akong butol. Listen to me now. Ang kalibutan, diin kita gapuyo, walay klaro. Hangtod nakasabot ka sa duwa ka simple nga pulong. But, God. Nay pagantos, apan, nay Diyos, na napay plano. Himo ang decision lang na ikaw mosalig kaniya. Hangtod makakita ka sa katapusan na resulta. Ug ako musaan nimo, sa katapusan ikaw malipayon nga mosulti. Okay kayo. Nindot lagi. Just decide to trust God. Pagsalig sa Ginoo, maayo ang iyang plano. Tukon na mga ulo, piyong mata,